Pipila ka mga vaccination sites sa Cagayan de Oro City gidagsa sa mga buot magpabakuna. Social distancing wala na napatuman, ani report. Kini ang sitwasyon adlawng Lunes sa Agusan National High School kung asa makita ang pagdagsa sa mga tawo nga buot magpabakuna kontra COVID-19. Tataw nga wala na natuman ang social distancing. Susama sab ang nahitabo sa fast food chain nga vaccination site sa compound sa usa ka mall. Ang mga minor de edad nga nakaschedule bakunahan makita nga nagtapok-tapok na. So munang kalipay gyud nato siya nga mga panghitabo, but of course we have to nay mga challenges pa, we admit that, especially sa crowd control kay of course limitado man lagi atong mga personahe pod. Gilayon kining giaksyonan sa LGU karong adlaw o gugot nga gipatuman ang health protocols aron malikayan ang pagtapok-tapok. Tanang nabakunahan na ang gipapauli gilayon. Inoon ang usa ka mega vaccination site sa syudad nga nasulod sa mall, hapsay og tanan tawo misunod sa patakaran nga ginapatuman. Gani kining senior citizen nga si Ray Sanico nga bisan naglisod na og lakaw human ma-stroke ang naningkamot gayod nga mabakunahan. Hugon nga kung wala kay vaccine, maglisod tagsulod sa labi na mga opisina nga atong mga duulan. So mo nang hinungdan nga babaksin mi. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.